Tungod kay tungason og gikonsidera nga inland barangay ang Barangay Lobo, milungtad og 24 oras ang anti-illegal mining operations sa DNR Regional Enforcement Division, Sendro, Cantilan, Surigao del Sur, kauban ng mga MGB-13 ug lain-laing units sa PNP nga nagsugod ni adtong Abril 9, 2026 sa gabi ug nahuman pasado alas 9 sa gabi, Abril 10, 2026. Miresulta ang operasyon sa pagka-aresto sa siyam ka Chinese nationals ug usa ka Pinoy nga nalambigit sa illegal mining operations sa CARAC-AN River, Barangay Lobo, Cantilan. Gikumpiska sa mga otoridad ang mga heavy equipment sama sa dump trucks, excavators, payloaders ug pickup truck. Lakip sa mga nakumpiska nga ebidensya ang generator set, fuel containers, steel frame ug balas nga gituhuang adunay bulawan nga moabot sa 50 million pesos. Nakakusudiya sa Cantilan Municipal Police Station ang mga nadakpan nga mag-atubang og kasong paglapas sa Republic Act 7942 kun ang Philippine Mining Act of 1995, Expanded National Integrated Protected Area System Act, Chainsaw Law ug uban pa. Sumala ni DNR 13 Regional Executive Director Marites Ocampo, nakigalayon na sila sa mga otoridad alang sa pagpasaka og kaso sa mga responsable. Gipasaputsab niini ngadto sa publiko nga ang illegal mining activities na kung hulga sa kinaiyahan ug giawhag niini ang katawhan nga padayong mag-igmat ug mo report dayon kung adunay mamatikdan nga illegal nga mining operations o papamutol sa mga punuan sa kahoy, particular ang mga hardwood. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.